Once again, ladies and gentlemen, let's go for Anthony and Janet in the first dance. A very romantic dance for the both of you. Wow, ipakisa na ba ninyo? Wala na. First practice. First and last practice. Ay, wala pa maklaro man. But that was very romantic, and that's what made it different from all of your dances before, because that was full of love. Punok sa pag-iumak. Wow, Charlie. O karon ba kasama niya katapos ang sumpay ni atong sugilanon bagong haon. Wala alagi mo! Wala gi mo paipaw! Ay, kami ni agad mi. Pero maayo noon. Mas malingaw mi ron sa akong uyab kay naaman mo. Ano sa to? Uyab? Kikinsa? Huwag ka magkabantay! Look! Nag-holding hands kami, Si Dave! Siya ang akong uyab! Ha? Uyab na mo? Uyab na mo? Abin ako di ka mo tingog! Yeah! Winner takes it all! Uyab na mo? Sigbalik, uyab na gani. Ano ba? Muna namang gisulob din mo. Anong iyon ini akong gisulob? Kay gusto ko. Dili ikaw. Saan di ay? Si Lore. Anong iyon anay mo gisulob? Bubuk kayo. Naghangin ka pa. Ano sa mana? Paibog ka sa mga laki din he? Abi pa na akong tumboy ka. Ay pagbuot. Kanang imong uyab mo'y pantay Ayaw ko kaditay kunsa. Og ka mo ni Jan. Ungkon sa man mo? Best friend. Kunya ako? Unsa naman ko? Ambot mo. Pangutan anak imong uyab nga pagka kay lipstick. Lore! Lore! Hey! Babe! Ano na siya sulti, oy! Kasagdan! Ay, uy! Ano kukunin ni uy? Ang gawin kay kakamot! Ano na ba mo ka? Kasi muday ka. Pero gano'n kayo si Muna, baho na. Si Muta, Bastos! Ganong bastos magkuday? Ganong bastos man? Yun sa mata ka, ha? Para di kasimhot lang? Buhi ko pa! Buhi ko kay masunod ko nila ni Dave ni Lori! Pasagdi sila! Dili lang daki mo pares og sayaw. Dili ko! Di kibaw mo sayaw, no? Nga ba to? Hoy, dili ko ba nga, no? Hindi ka ba nga? Ano di mo ka mag-contest na ako, Zay? Ha? Kay ang tinuod, di ka kibaw mo sayaw, no? Ay, kahibaw lagi ko! Awa ha? Saman, kita na kaning akong moves, ha? Siyempre, pang kinder one, wala na sa ako, anday. Ha? Unsa na? Start na, Zay? Ha? Lupig ka, no? Hoy, di ko palupig ni mo, no? Kay mamonwak ko! Monwak, yun ako, ha? Uy, manwak. Puro magagmay kilki. Unsa na? Wag ka magdahong, no? Kibaw ko mag-monwak, no? Jesus! Pila na pag-moonwalk, oy? Ako, be. Mga higala! Awa ninyo gamay kay mag-catwalk sa ko.
Ayaw ba din na paso-paso naman na pinamodel? O siya pinamudin! Napay pakapinday, tumbling. Kita ka? Minakoy sila, Day. Watch me, ha? Walk like an Egyptian, eh. Ha? Wale. Tanawa ko! Lava walk! Kakatriona Gray? Dile! Ay, Kakatriona na! Ay, dile lagi! Ako aning original, Day! Uy, isip pangangkon, anak song, ha? Kakatriona Gray na! Kita ko, anak, sa pagpaso niya. Di lagi ni Katrina Gray nga lava walk. Ako lagi ni. Lava walk. Lakaw dang Vagnos. Okay? Oh. Why, lami? Paano man ko? Di ko magkapukan ng akong luha. Muagas, bakit? Kasi problema ni mong mataha ka, ha? Lori, mata ko. Bahala ka diya. Lori! Nakaw, ugi mo ka dito sumpay tiil. Lori! Ano sumaga? Bubiyan ako. Biya! Ano sumaga ko eh? Dili ko ni mapugngan. Ano pugong mo ko? May una may kuglakaw. Biya lang uroy. Iyahay tagdahan. Ay pagsunod na ko. Ay kukuniti ba? Sa ba? Buhii ko ba? Bubiyan ako. Kadungog na ko. Balik ka. Bubiyan ako din sa ato. Adto na ko sa syudad. Oh. Adto na ko dito mo eskwela. Adi ay. Adto na mo eskwela ni Dayan. Mubalik na siya sa syudad ug muuban ka. Sige, uban dito. Tuo ka mo pugong ko. Di ko mo pugong ni mo. Ano mo pugong man ko? Ngano mahilak man ka? Ko hilak. Sipon mo ko. Lord, Kupti ako naong ba? Magunti ka ron. tutuki ko. Di ko. Ano mo tutok po ni mo? Ay sigling iyo ba? Tanaw sana ako. Di laki Tanaw ako. ko. Di ko. Kung dili ni mo bukon ang iyong mga mata, hagkan ka. Ngano ako ba yung mga hakan nga? Naa naman kayo Lori. Oh. I love you. na anak kay uyab niya manguyab pa anak ko. Sa manang mo? Bugal-bugal? Lord, kuan kini. Kun kanus may lahi na hinong kong kipati para nimo. May bawa na lang ako nga may uyab na di ka. Ug karon hagkan ko nimo. Ano man? Sa to? May pagbati ka na sa baran ako. Oo. Pero wa pa ganit na magkauyab. Buwag na ta. Kay naan na kayo uyab. May pagbati siya na ako. Lori. Nang kung makasukol ka pa. Yay! Imo kong gihagit da. Uy! Hay ko kagita do no! Kay mo sukol ko bisag gubat pa. Maestra! Change music! Ay! Hala, uy! Check yun! Hala, no! Oh, ay kung ina nga di ko ba mo sayaw. Sabi ako, may musukol ka bisag sa mga sayaw, bisag bubat pa. Kaysa naging ulo ko kay Bao, anak. Tre, parisi ko! Ha? Nagtuo ka? Nagtuo ko? Ha? Ano? Paris tayo! Yeah, okay! Forward! Forward? Back? And wave! Ano mo wave? Langka? Nada-distraction eh! We wave! Ay, pagbuhos ako stepping! Oy, stepping na mo! Okay. Oh! Di ko natalibong ay pakidup-idup kapagan itig sa
napasigsunod ako. Sikaran ko ng bag-ang ni mo ron. Oh, grabe. Sa tanan nimong sikaran, nangako yung bag-ang. Punong sa ba? Ngiti kayong gano'n, ngiti Ay ka. pagbuot kay shortcut ti maingos amo. Bakit ito si mong uyab? Bubo kitag short ra ba? Bubo mo sa gani kay kagsayal. At least sayal. Unsa di ay miniskirt sa inyo? Taas na yung miniskirt? Oh. Kutob steel? Di na skirt, pencil na na. Suwito na lagi ka. Babae na giday ka. Dugay na akong babae. Pagkatao pa na ako. Sige na, balik na dito. Dili na ko nimo pasundon. Kaaro ana. Ganihan na takang gisigihag bugaw. Oh, sige. Adto na ko. Ug ikaw na'y bahala sa mga abat din ha. Kaya na may mga abat din dapita. Ha? Dili ba yato si nang Purya nagiabat sa miyaging gabi eh. Oh, Nauli nga gabi nagikan sa Pikas Baryo. Dili siya Unsa? giabat. Dini dapita. Pero oh. okay naman si nang Purya na ron. Buhi pa man. Pero wala na tingog-tingog. Ha? Ay, ay. Tingog-tingog. Kaya kung mo tingog man, magpaninggit sa lugong mo. Oh. Ay. Gakos man ka na ko. Litsig ka di boy. Kay bakang hadlukan ko sigag storyana. Limutan eh. Buhiin ako. Di ko. Ayaw ko, ina nga magsige na kagakos na ako. Oh, hala. Saan mo kasikas? No. Unsa man? Wala kasikas? Nagakos na tika. Uyab na ta. Unsa? Oh. Lori. Uyab na mong dayan. Unya gusto kang sugton ta ka? Dublihon minimo? Abi ba na kong suot ang manakikala, Dave? Pero di man di ay. Huwag ka respeto na ako. Two-timer. Di ko gusto mo pakita pa ka na ako. Bisag ka nus ah. Oh, Lori. Lori! Gikan kag diskuhan unya ingon ana imong dagway. Mura kag pildero. Nga naman ka? Ma, Gusto kang mo share? Mamati ko. nasuko na si Lori na ako, ma. Dili na siya gusto nga magpakita pa ko niya. May sa ka bang gibuhat? Uyab na minidayan. Unsa? Oh, abay na ko si Lori ang imong gusto. Yag ka na ako si Lori. Oh, tarong di boy. Uyab mo ni Dayan pero si Lori ang imong gihagkan? O karon dili na siya gusto nga makakita pa na ako, ma. Unsa may akong buhaton? Ni Lori o ni Dayan? Nilang doha. Hay, nimong anak ka. Kawa ba say klaro nimo oy? Ganun nang hawk man taong kang Lori, nga di man sa di ay mo uyab. O nga nung nagkauyab man sad mong Dayan, nga wa man ka kay gusto niya. Kaya naglagot ko ato higayunan nila ni Lori o Jan, ma. Nagsilos ko silang kasuod nga unta kaming tuluman ang magbarkada. Hinungdan nga gigamit mo sa Dayan. Ma, Dave, sayop ang imong gibuhat, sayop ang mugamit og laing tao alang sa imong kaayuhan. ma, Kung gusto kang pasayloon ka ni Lori, sugdi sa pagkoreher sa imong nahimong sayop. Buwagi si Dayan. Kana kung mosugot siya nga magbuwag mong duha. ma. Kay tanaw ra ba nako ang nang bayhana, no? Dako na gusto ni mong bayhana. Lisod kung maliwat na sa inahan nga mugukod gyud na mapurwisyo gyud ka. Niya, unsa man nako, ma? Suwaye sa pagpakigsulti. Tempa, kiunsa bang pagkaunsa ang nagkauyab man mo? Nakita mo dito sa diskuhan? Nag-uban mi. Oh, hala? Si Dayan tuod. Ako man itong gibiyaan dito.
magsayaw! Di ba, Bay? Uy, nawaw ka, Zay! Wow! Kay pinairan-ran na ni mo! Uy, yangan ka kagmayo, Zay. Sana ka? Kusungkol pa ka? Wala na sa inyo ka. Dili! Sukol pa ko! Uy. Ha? Huwag ako i-atrasa na contest, no? Dili ko loser, no? Basto sa DJ, oy! Di pa yan mag-sweet music? Ay, may batasan, dak! May batasan. Uy niya! Dili na ko! Oh! Abi pa na kung huwag kay atrasan nga music, ha? Nasayaw ta ni! Sa pagsayaw og sweet music, day, ha? Magagusgakos ko sa akong kagalingon, ha? Nga, siya nga. O sa mga gamitan og interpretative dance, ha? Di ba nga slow man nga music? Ay, kung inazay nga mag-interpretative dance na din, Why not? Hoy, kamo ba, no? Si mong tabi na ito nga ba? Sayawanan ni din, dili si kahanan. Nagagusto ni mo! Tabi ay, da! Bailihon talang ni Zay. Pero, ay, tikit ako nga. Hilasan ko. Asip ganahan sa ko? Aray! Hindi, natumba naman, Zay. Wala ko sa'yo, ha? Ikaw ba kung makareact ka? Aray! Aray, sakita to, oy! Mananabansad ka! Wala ko ko tuyo, Zay. Kung makareact sa... Ouch! Uy, ito mo na sa ni mo, Zay. Wala ko tuyo, Aray! Wasan ako tuyo, sorry. Okay, Ran! Ouch! Sana. Gituyo na gitri mo, Zay. Karo ato? Gitumpay gitri mo? Di masungko kay what you yung Hindi masumpo, ha? Karo ato? Ha? Masakit. Uy, kasakit sa kutikit. Ay, lagi ka suko, uy, what you What tuyo, ha? Bawsan na yun, Okay. Sayuhan ko ni mo na uli. Tay, Mga pita. sa'yo pa deron, tay? Sayo sa bontag. Alas 4 naman. Agay akong tiil. Kasakit sa akong tiil, agay. Haulay sa gayo dili. Ya, nagbuntagay mamog sinayaw. Ay, di, tay, oy. Lagsakitness, tinumban na, tay. Aw. Di kay bao imo pares ay musayaw baile. Kay natumban man ka. Ay, tuyo nga tunog, tay. Nagtinumban na ni Dayan. Niya, nibutata yun akong kumagko, tay. Sakit sanda sa amaw, tay. Nag-away mo sa bailihan? Aray, hinay lang, mi. Sakit mo yung kayo na. Tuga-tuga mo padisko niya, di mo kahibaong badayaw. Ituyo ni mami, dili ni aksidente. Og magbayad ako tong bayuta to. Sakit kaya yung bakya nga gitunog og tuyo diri sa kuntiil. Bayot buang jud to siya. Kinsay ibong kontra? Kinsay bayot buang pa? Do, si John Good. Dili ko gusto magsige pagkapakyut sa amahan atong bayuta mi, ha? Kay naglagot kay ko anak niya. Kalain ba di mo? Labot na mas inyong away. Ay, pangangin, uy. Dili ba ko ganahan sa anak ka ng imuhang Juan? Di ba sa gani ko ganahan ang imong nagustuhan nga anak sa akong kaaway sa aman siya? Huh? Nagpabadlong ba ka, ha? Correction, ha? Dili kay nagustuhan ra. Uyab naming duha. Unsa? Yes. Okay, uyab naman mi. Dili na gyud ako siya buhian pa mi. Gusto ko nga siya na. Si Dave na ang ako ikadayon. Busa ato na ko siya unya. Aron nga magplano na may sa among umaabot nga kasal. Unsa? Tamparos gusto ka? Kay nayabag ka. Kabata pa ni mo niya magminyo na ka. Abi na kong wibot anay mi. Buot lagi ko. Saba diha. Di ka magkanihapit ka panlabas imong panty unya magminyo ka na. Wa ka gabae. Mami, kung magminyo namin si Dave, dili naman ko magpanti
ana aron wa na hubuon. Oh. So wa na milabhanan nga panty. Unsa? Animal ka yung bata ka. Nagkahuna-huna ka nag-ingon, ana, ha? Aray, mami, oy! Dali na ko di ba mahimog kasi sa buga na kay dagan na bayak ko! Nga na ba yung uyab? Aray! Mami! Malagom ng buga na ko! Madiscards na ako si Dave, hindi kakitaan na niya, ana! Para ka diha! Basta kay, ingon ako si Dave na magpakasal na mi dayon! Nayapag naging bata. Oy, balik din eh! Ay, kung naganda ka din! Ayan! Piniritong saging nga lata. Kanya, parisi og bag-ong dawat nga tuba. Oh, lain na sa idalit mo na ako eh. Ay, juicy! Maupo ko, ano? Uy, tamis ni tay. Way tungog. Ug di ni makaubog ang usar ka baso, day. Sige. Salamat ini. Uy, naunsa ka? Naglagot ba ako ni mo gabi ha? Gibiyaan ko ni mo. Sorry. Joke. Bitaw eh. Gusto kong umiyak pero di ko magawa. Ay, dawat na nako, oy. Amigo rin ko to bakong pagtanaw ni Dave. Aw, sa una amigo mi. Pero dili man siya makadawat nako. Sa akong pag-aako. Hoy! Maong mo, giveaway na lang ko nimo. Butan ba ko pagkahigala. Unya, unsan na? Unsa na? Kamu na ni Dave? Unsan na mo? Okay na mo? Nagasinabot na mo? Hiyagkan ko niya. Agay, mga hapak, mga yut! Ay, lain kay Kaday. Nakahawag na kaniya. Luka na ba ako nangandoy, ano, Day? Ako iyang gihagkan, dili ako inihawak. Pero unsa, ha? Pero unsa? nibaos mo sa ko. Agay, oy! Ano ka? Sika mo pang hapak? Echosera! Padilig-dili ka, unya, gusto di ay. Uy! Unya, usay sunod na yung tabo, ha? So ka muna. Nagakos mi. Ay, so ka muna lagi. Tamparos na ko siya. Unsa? Kay! Kininumduman ko nga may uyab na siya. Unya, nihawak siya na ako. O gusto pa siya nga... Oh my God! Gusto siyang mag-anak mo. Grabe ka, abtik ni Dave, oy! Ay, wag ko magdahom. Na, magabuhat siya na mga kadensya ni mo. Wow, uy, takap na kagtabi niya, uy. Sa mo jiday, oy, ha? Pasabta dyan ko. Gusto siya, nasugto na ko siya. Uy! Nasuyak ko ni mo, girl. Pero giinan ako siya nga, di na mo pakita na ako, bisan ka na sa. Nabuang ka? Unyag tinudoon. Mga mangganing ni ako, naglibo ko. Kalagkot sa tingon ini, eh. Huwag mo ko mag-iningon ini diha ni mo. Mura ko di makatog. Kay di man tinuod na nakagusto ka na ko, girl. Kara-kara man tong imo. Pilingon ka. Matod pa niya. Ato na ko na siya sa syudad. Mubiya na ko siya dinis ato. Sa to? What? Kung mauna, nakunsa pa mata din ni. Kana, ato na to si Dave sa ila. Pugna na to siya, girl. Pero ka O si Piro, ayun si Piro. O saban, gusto kang mawa si Dave din, hi? Ha? Tubag. Dili. So, arat na. Ato na to si Dave og ing na siya. Nga, gisugutan ni mo siya. Ha? Siya. Uy, nag-usap pa magkadika. Day, nagligo pa malagi ka. Di ko eh. So, gusto gyud ka nga gatong murag ngiw-ngiw ang iyang ikadayon, ha? Dili. Unya, anong naglingkod-lingkod pa magkadiya, Zay? Gusto kang upawan ta ka, ha? Alit na! Kara sa kapapugusda! Uyab na sila sa dayan. Di ko gusto manapaw. Bitaw, no? Lain, no? Ay, pero mas lain kung dili ka moangkon sa tinuod kaning imong gibati karon.
Mga, ayo pag emo-emo diha. Ha? Mga, dali na. Agayot, hinaya ko Dali no na. kuyot. Agayot. Girl, good kayad. Sa una, ikimamanat na ko. Karon, birahon mo na kay kaday. Dali na diya. Lipstick. Oh, so red. Okay, check. Blush on. Pink na kayong akong aping. So, check. Sa pa may kuwang ani ha? Husto. Ang piluka na ako. Itaod na ako ang akong piluka. Aron ba nga, dramatic kaayo ang akong mga mata. Inig-cry na ako niya. Inig-yes niya sa among kasal. Ay no nga masakitan ka. Pero gibuhat ko ni aron dili mapunan ang kasakit yung bation. Magbuwag dalat ang duha. Oh. Hay. Mas lisod man ibuwag og babae kaysa manguyab di ay. Unsa man ako sa pagsugod og sulti ni Dayan? Kalisod. Tingali mo hilak siya. Labi na... Ay, basta lainan ko mapahilak og babae eh. Ma, tudluwi ko na ko ana be. Aw, habi na ko, patanawon ra ko nimo diri nga nagsigig practice diha sa imong igsusulti. Naglibog ko kung saan pagsugod eh. Giyon sa man nimo pagpanguyab. Wa man ko manguyab. Nangutan na raman ko, mitando siya. Dayon uyab na mi. Oh, nanara? Aw, kadali raman mong nagkauyab. Ing nasad siya nga, sa makadali sa atong panag-uyab. Ingon sab ni anak kadali nga napaong ang kainit sa akong gibati alang ni Dayan. Oh, So, gauyab ta gahapon. Magbuwag ta karon. ingnon ako ana. Aw samdi ay. Wala kang idea. Ha ka na lang gamita. Sas lainan jud eh. Di ba kung mo ma-insulto mga babae kung buwagan mo sa laki? Oh, depende sa babay. Kay ako, kung ako'y pasultihon, okay ra ko. Kay kamo mga lalaki ang nanguyab, kamo say mo tapos kung kinahalan ng tapuson. Lainan jud eh. Sige, bahala na ni. Sige, makaw na. Ato na ko ma. Sige. Ato na ko si Dayan sa ila. Pagdali ko naglakaw. Kano saan ka na bao bayan ako? Uy, hindi na ba ni mo? Mauwa ko, Day. Yan na lang uuaw ni mo, Day. Una ang love na mo fly away. Maglisod na unya kagdako og balik. Kung makalupad na og matugpa sa uban. Gets? Tarong diha. Doon lang na ta sa ila. Sabag ko do kang kung todo make-up ka ba? Mamay! Usa! Oh! Okay, dili ka man mo uyon sa akong mabana, di ako na lang usa. Kaya ko din, no? This is it. Me, myself, and I. Babush! Oy! Dayan! Oy! Ay sigbido ang diya, ha? Ay pagtiduntong anak ka! Hoy! Isalikway tagyog ka! Ay, okay rami! Makamove on na lagi ka sa kadugayan. Unsa? Ako rin mamay nga wayda. Pero bahala na ko eh. Ang importante ay ang mahalaga. Ay, ano ba yun? Gibit-bit na ko bang akong kagalingon nga gwapa, sexy,
og humot kaayo ko. Mula bang nagkupaingon sa ilahang, Dave? Hala, si Dave ka na nagpaingon sa tini. Dave! Oh, si Dayan. Hindi siya paingon ako. Dave! Hi, hello. Sadali ka pa mo tingog. Gusto ko masayad ka nga. Gihuna-huna na ako digbayo sa tibuok kadlawon. Kay kadlawon naman ko nauli gikan sa diskuan. Nga, well, imali ko gibiyaan pero okay lang. Kay, tungod sa imong pagbiya na ako. Ako nahuna-huna nga. Dayan? Saan mo buhat? Ano may luhod ka? Dali kiinit na kayo. Dali, uy. Kadiyot lang yan. Tantanawa. Dave? Will you marry me? What? Magpakasal na sila. Lori! Lori, wait! Uy! Mabukang akong beauty ini! Kadali pa sa pangitabo! Ngano ni, uy! Magminyo na si Dave o si Dayan! Say yes! Si Lori. Siya katong nakita na ako ng midagan palayo. Ikaw ba na si Jan? Dave! Dave! Say yes! I hate you, Dave! To. Jan! Kadat lang! Wait! Wait! Dave! Dave, asa ka? Wapa ko ni mo tumaga sa akong pangutana! Sa sunod? Sa sunod na lang ka mo tumagda ko! Asa man di ay ka? Asa ka, oy? Sundan ako si Lori! O si Jan! Unsa? Grrr! Mga ipal! Nga lang mga niman sila! O sila kay Bao nga mo propose ko karon? Nagubang ako moment tungod nila! Shit! Animal kita mga matahana! Animal kayo! Nagubang ako moment! Dayan. Hi, Ma! Ma? Ay, magmaman ako daan ni mo kay magpakasalaman unya mi si Dave. Inigtando niya nako. Karon to siya mo tando. Unya kun moabot na sila si Jan o si Lori. Tuami gukod Manila. Kuan next time na lang ko no, pero magmama na lang ko in advance nimo. Ha? Wa di ay siya makaingon nimo? Ingon? Ay, di na nauso nang muingon pa, maoy. Di na gid na uso manguyab karon. Basta kay kanang ngutana ra siya nga ganahan ba kong magkauyab mi nya mitandusap ko. Maong uyab na mi. Okay, uyab naman mi. Ang usa pa may dugayan. May propose dayon ko niya og kasal. Unsa? Zay! Pagkuwat ko mo! Kasla na siya dyan. Kailang bitaw ka? Dugay-dugay mo good ka, good. Lori! Ay, may apas na to. Bahala siya. Ingna siya. Mawa ko'y plano mo tambong siya kasal. Ay, mudaga na sa girl. Ay, kapuya nagugod. Uy! Nagbakyabi ako. Uy! Jan! Si mong tuyo, oy! Mangibitar ka na mo? Dili, uy! Di mi mo tambong sa inyong kasal. Kasal? Kisa may kasalon? Ay, sabay, sabay. Pabongbuang pagig ka. Nakita man mi. Nagluhod nga mi propose nimo si Dayan. Ug misanong ba ko? Mingon ba ko mo pakasal ko niya? Wami ka dungo. Pero, mauna to. Wa ko mo tando ni Dayan. Apason ako slowly. Kay, wa ko ilaing gusto pakasan. Siyara! Ang sako mo! Si Lori ay ang gustong pakaslan. Uyab na sila! Che! Ako pala ang gihagad. Musugot unta dayon ko.
Kadiyot lang. May ipangutana pa ka, ma? Madali alang, please. Kaya musunod pa ko ni Dave nga misunod nila. Mauman gani. Ha? Kuan, kanang naa si mama, mami nimo sa inyo? Oo, naa. Nakituyo niya? Ato alang sa amo. Bibibuhin ako kay musunod ako nila. Ma? Nga na nagsige pa magkakupot sa kumpoktor ni. Buhiin ako. Ay, kuan, nagunsa si mami nimo sa inyo? Naglingkod. Na nag-text-text. Nagtanaw TV. Samtang nagkaon-kaon. Sige na, buhiin ako. Ano na ko? Ay, kadiyot lang. Hoy! Unsa naman sad na, ma? Unsay salida nga iyang kitanaw? Oo. Bibuhiin ako. Ay, kadiyot. Last na lang. Unsa naman sad? Unsay title? Kung ikaw nalagay mo atos amo, aron kay baw ka, o di na ka magsigit pangutana pa na ako. Buhiin ako. Uy, giwaklir ako ay. Uy, Dayan, balik sa dire. May ipangutana pa ko nimo. Itong mami, pangutana. Bahin man nimo akong ipangutana. Unsa man? Unsay sudan sa inyo, ha? Lori, Buhi ko. dili ko. Mudagan na sab ka. Di na ko mudagan. Ano ba na tuod ka mudagan man ko, di ba? Nasuko ka? Wa. Kung ano masuko man ko. Tungod sa imong nakita. Sabi ko nakita. Kato. Kato magpakasal na mo. Wala ka maingnin ni Jan nga nibalibad ko. Nga dili ko mutambong unyas imong kasal. Kasi kaslon. Kumuna na yan. Kasi nagingon. Ako. Kami ni Jan. Nakakita mi. I-propose na siya ni mo. Iluhod siya. Mao na. Dito ra kutob ang imong nakitaan. Kay midagan ka man dayon. Wala mo makita o mabati ang akong tubag. Sa'y labot. Nagsilos ka, no? Ha? Silos ka. Wa. Kung ito magselos mo ko. Kung may mo ba, buhiin ako ba? Ano pa sige kupot ako, be? Pinagkamot ako, be? Butang naman ko din una, di mo si Mundukan. Pamati ang gipitik ni ini, Lor. Makabati din ang kamot na ko. Nadinidunggan. Sige na ba? Dali ba? Ay, kipira. Kipira mo ko ni mas... Oh, kana. Imo na nang dunggan ang dool sa kong dughan. Unsa na? Nakabati ka na? Oo. Nabati na ko ang kakusog sa pinitik. Ano ba? Kay matag higayon nga maduol o makita ta ka. Maghuramentado ning ako kasing-kasing. Unsa? Ikaw lang makahimos pagpapitik ni ini. Ug sama ni ana sa akong kasing-kasing, Lor. Kay ikaw lang nailahan anang higugmaon. Corny. Buhin ako, be. Giduot pa man ko ni mas Mundukan nga nakabati naman ko sa pinitik, anak. Buhiin ako ba? Buhi ikot to timer. Unsaon ta mo kas pagpasabot? Di na kinahanglan. Kinahanglan. Kay gusto kong mutuo ka nga ikaw lang, Lori. Unsaon ako pagtuo nga ako ra? Kung nahibaw ko nga duhami. Sige. Sa pangiging akong gibati ninyong duha ni Jan kagahapon, nakahimo ko og sayop nga desisyon. Nakita ta mong duha ni Jan kagahapon nga naggakos mo sa dihang paingon na unta ko mugawas gikan sa ilang dayan. Niadtos ako sa inyo kagabi ug nakita ta na sab mo si Jan. So nagtuo ko nga mas gusto gid mo si Jan. Bisan pa mas kamatuoran nga usa siya ka bayot. Dave? Nasayop ko. Yes, nasayop ko. Dili ko angay magdali-dali sa kong hukom. Unta, apa nahitabo na. Gipangutan ako sa dayan kung gusto ba siyang magkauyab mi o mitando siya. Pero kaganina, diyang naabtan mi nimo sa maong sitwasyon. Paingon lang ako sa ila. Kay gusto na ko tapuso ng among relasyon. Huwag nagtuwa ka, masugod ko!
Dayan? Dili ko masugot, Dave, ha? Karon pa noon nga kita na, ha? Karon pa nga finally na angkon ta na ka? Dili ginoon ko makibuwag ni mo, bahala na! Pero Dayan, Ano ba? mamitag ka man. Kaya wag ka mabagay, diha! Dili ka na ako, kay kita'y uyak! Dayan, I'm sorry. No! Dili ka na mo gusto na ko mabati gikan ni mo, Dave. Gusto ko mabati ang imuhang tubag sa akong pangutana ka kanina. O gusto mo na ko, Dave. Will you marry me? Yes or ora ang tubag, ha? Unsa? Parehas ang akong kapilian? So, unsa man? Yes or o? Unsa naman? Unsa imong tubag, yes or o ba? At gigagilok do, Zay. Ha? Uy, wako'y gilokdo-zong, ha? Kita kang naan, ako'y gilokdo, ha? Ay! Nagini sa iya, ha, oy. Saba diya, oy. Siya nga. Mamugos man ka, oy. Wa may gusto si Dave ni mo. Uy, uyab na mino! Ay! Zay! Wala ka ma-inform? Nga delete na ng lalaki mong nauyab, nakagusto ni mo. Wasi manguyab na ako! Ay, pero uyab mo. Oh! Pero ingon man ka nga, dili ng laki manguyab sa babae nga nakagusto. Hindi! Ingon anak ko! Nga wasi manguyab na ako, pero uyab na mi. Mauman gani. Tunay kang nakagusto si Dave ni mo kay uyab na mo. Dili mi mag-uyab kung wasi gusto na ako! Dayan, Tingog lang kung pagtando na nimo ang imong isulti. Ah. Sige na! Tubag ko na ko! Yes or oh? I'm sorry. Dili lagi na mo itubag! Wa man na sa choices! Unsa na multiple choice? Unya nasayop lang og brain niya parehas lang kapilian. Unsa na? No. Ay! Wa man na sa pilihanan, God! Yes raman tuog, oh! Ay pagbuot oy. Kung maghimo siya giyang tubag. Ay sa pagbuot kung magbuot ko, kay dili ikay iyang uyab. Si Dave ang ako uyab. Oh, Dave! Dave ba? Yes or oh? No. Dili lagi siya kasabot, oy! Yes or no? Dayan, please. Pasaylo ako kung gigamit ka. O pa man ko ni mo gamita. Sige. Ihatag na ako ni mo nga ako lawas. Gamitan ako, Dave. Kung mamakadi mo ang gusto, pwede na dyan ko gamito. Dayan, mga bata pa lang mi. Nakagusto na ko ni Lori. Wama na siya gusto ni mo. Kay tumboy man na siya. Uy, kasi nagingon. Ako! Dili ko masagot ka pagbuhag ta. Dave, dagan ako ay kung plano para na itong duha. Ay, kadali ka nakapanday og plano oy. Ilam lagi ay! Huwag kay labot! Dave! Dayan. John, kada. Mamaya ata John, dali no. No, Lori, ayaw na. Dave, pasag di siya. Dili, Dayan. Kaya kita'y magpagkasal! Dili. Si Lori ang gusto kong pakasan sa umaabot. Si Lori lang og dili ikaw. I'm sorry. Nakasulti na ko. Diya ka na. Sige, biyaron. Kita ka nang basakan diha. Kita ka diha. Ha? Kanang daghang tubig. Kay sakto nas irrigation. Muambak ko diha kung mubiya ka. Og musunod ni Lori. Lumsan ko akong gugalingon. Akong iduot ang akong naw aron malumos ko. Unsa? Dayan, may mo ba? Ayaw pag binata. Binata? May bata ba mapakamatay? Kaya na-prostrate siya sa gugma? Dave, dili na ko bata, Dave! Kaya na-in-love na ko ni mo! Ang tinunod dyan akong gisulti nga mo ambak ko nas basakan kung ni mo dyan ko biyaan! Oh! Ang saman! Ha? Sige! Usa ka tikang nalapaingon nila ug mo diretso na kong dagan. Unsa man? Dayan. Unsa man? Muambak ko? Dili mo ka na buhaton. Suwayi ko! Di ka ba makasabot? Dili mo sabot ang akong brain! Nang layas ng akong mga brain cells! O dili na mo function ang akong heart! Labaw pang dili makasabot, Dayan, Dave. please. Kinalan ka mo sabot. Huwag ka paingnan kini atong relasyon kung... Nanay ka paingnan, Dave!
Ug nagtuo ka magmalipayon ta kung magpakasalta samtang lain ang akong higugma? Dili dayan. Kay magpabili niya to ni Luri ang akong hunahuna ug kasing-kasing. Sorry kung gihatagan ti kag sayop nga pagtuo. Sorry kung gipalaon ti ka. Nga natay forever. Sorry kung... Wa na ginitay chance. Wa? Nga naman! Nga nung wa man! O pag ganito magkasuway! Try sa ba? Tabangan man ta ka. Agakon man ta ka sama sa usa ka bata. Ako'y magmatuto ni mo ang taga makatun ka. Just give us a chance. Buotan ka dayan. Ingon si Mami, dili. Bright ka. Sa eskwelahan, pero sa gugma bugo ko. Ingon man ko doon na ana. Bata ka pa. May daghang pa mga lalaki nga moabot sa imong kinabuhi ug mo makaila. Dili man ko nila. Ikaw man ang ako. Ikaw Dayan, please. Sabta ko. Ikaw, sabtasin ko. Dili ko nila. Kay ikaw lagi ang ako. Ug dili sa kunimo kay si Lori lang ang ako. Mo ang bakte ko. Magkalapo ka. Bala na. Awa. Ha? Tanawa ha? Niyan ako sa kilid sa basaka mo. Ang bakte ko. Sige. Magkalapo ka gyud. Unya, bubaho ka. No, sige lang. Hindi ka matay na ko. Dili naman ko kay bawa na. Mo ang bakte ko. Bahala ka. May lakaw gid siya. Huwag siya mahadlok sa akong hulga. Shit. Akalagat na. Huwag siya mahadlok sa akong hudlat. Makalagat. Dave, balik dali. Naligas ang ako, Bill. Lawson ko lang si Lori sa ila. Kung wala siya sa ilan dyan, magali ko. Oh, si Dayan. May ambakit siya. No! Oh, no! Gitinuod niya ang iyang hulga nga maambak siya. Ngadto sa basakan o maglumos. No! Dayan! Dayan! Zay, ikay may biya, unya sige kagilak diha. Kaya nagpaabot ba ko ngayon sundan? Pero sa ato pa, si Dayan ang iyang gipili og dili ako. Bitaw no? Wala kasi magsunod na ako. Paglagot na dyan ni Dave, mas bet ka ata ka kay friend ta. Unya, kontrato na kong bayhan na. Ay, mala siya, uy. Tinunoon akong di tambong silang kasal kung matinuod man. Ngayon sa una man lang, kung tinuod nilang ilang pagpakasal yan. Hindi, magilak ka. Aw, tadi ay. Pero ako naka-move on naman ko. Ikaw lang. Kung kanusa ka nagpag-girl, kanay noon. Guys. Angay gano'n taga, mistake na lang ko atong pagkatumboy na ako. Di naunta ko sa kitag sama ini. Siya man good. Siya man. Sige mo siyang padayag sa iyang feelings na ako. Nadaan na lang sa noon ko. Saba niya, oy. Ingnan yun ng gwapo. Nindit og barog. Unya, utokan si Dave mo nga nadagi ka nadugay. Ay, sweet pagig kaayo. Di ka mulayin, ana. Kupay nung dumi, ana, oy. Jan. Mura mag-itoy. Di na ko niya. Sugod ka ron. Tunan ko akong kaugalingon nga matumboy pag-usab aron malimot ako niya. Jan. Oh. Unsa ka na kung kita na lang mag-uyab. Uy! Ipadayon to na itong pagpanguyab na ko naman sa una ba? Paminaw na ko! Mabalik na lang ko pagkatumboy. Anyway, bayot mong yun ka. Daga namang ingon-ining hitabo, di ba? Bayot og tumboy na kadayon. Sa paluri, uy! Kaluod gini mo, uy! Sige na, John. Sila! Ay, kung kaya pilapil bayhan na ka. Kung di ka gustong bugnoon ta ka. Iw, kaluod gini niya, uy! Mas may pag ako na mo palayo. Aton lang ko sa akong iyaan syudad. Ako na mo likay. Arawan ay gubot. Ug mas dali akong malimot. Uy, tay! Biyaan min mo dinhin bayan na ka, ha? Ikaw, nakailang nahuna-hunaan. Nakay nahuna-hunaan diha aron dali akong malimot diha. Ano Sige, tabangi ko, pe. Ano kinalan mang kalimtan, ha?
kung mahimo nimong i-fight ang imong pagbati alang ni Dave. O dili ka maglisod ana. Di ka maglisod nga imo na buhaton kay gibaw naman ta nga ikaw ay ang gigugma. Pakigbisog day. Apo biya kang Gabriela. Ha? Maayo ka, ha? Oh. Unsa ro baho kaayo? Kisa ba nang uban ni mo, Dave, nga naputo sa lapok ang naong? Ako, Mami. What? Unsay nahitabo? Kano naligo ka sa lapok? Mami. Sasay ka kusta ko hugaw kay ka. Kaligo o na dito. Ali, Dave, ligo ako. Unsa? O gano magpaligo uroy ka niya? Mapauban ko. Mulakaw niya siya. Gusto lang ko makasiguro. Alit na, Dave. Alit na ba? Sige, kadi ka? Ito sulub na ko. Ako na sa baril. Aron malumos ko. Ako hinuin mo lumos mo babayhan, ha ka? Nayabag ka naman tingali. Yes, Mami. Makayabag yung tining gugmado. O, hindi rin ako mapabiya pa ni Dave kay kung mawa, sinsa kong pananaw busig mayabag na dyan kong dayon ani, Mami. Unsa? Dave? Dara ko luyos po dahan. O, diara ka ha. Nya tingog dayon inig tawag na ko. Dave? Yes. Gamit sa itong pagkahog na kuspa sa kanda. Nadakin asa nga akong tiil sa pagsige na kong bundak-bundak sa akong tiil. O karon, mahadlok na si Dave nga mupiyan ako. Nakuptan ko na gid siya siyang ilong. Dili ka na gid makabiya pa na ako, Dave. O ipadayon ko ang akong plano nga makasaltang duha. Ay, gabiin naman. Wa pa man mauli si Dave. Nay, si Dave ba? Kita kang nauli ganina? Kita ko may ulit. Gaspikas bay ganina. Ganina pa bang kaayo to? Nagabihan man. Unsa? Nagunsa man siya diya sa pikas bay? No, ambot lang. Uban man to niya itong babaeng nagkalapok ganina. Ha? Oh, kadiyot kay akong agpason. Lami man naman luta si Mami na ako. Tilawi nga nga bi Ako na lang, Dayan. Ay. Nga na pa. Sige karon, tudlon ko ni kutsara ron. Aron nga bubabag sa kung tutulan niya, di na ako makaginawa, mamatay na din ko. Dayan. Yay! O diba, lami no? Lami na siya muluto si Mami. Mi, gilamian siya si mong luto mi ay. Dili man ako'y nagluto, anak. Di na akong linuto, oy. Sa iya man ang mama. Sobra pa na atong gi-take home na itong gikas ilang pag-fiesta. Kaya ikaw may nag-init, Mi. Di ikaw na nagluto. Ako na, Abli. Ay, si Mami na. Di ba, Mi? Oh, gihimo pa ko di mong katabang. Kamaayo gud ni... diha na mo sige ablihan sa dako. Kaon pa ka? Busog na ko. Maayong gabi eh. Na si Dave din he? Ni Aman, nagkaon ay tuas kusina. Mao ba? Paliw kog ingon nga ni ako. Niapas niya. Dili na siya mo paulin sa inyo, Ma. Ani na siya mo puyo tipo na mo. Unsa? Ay binuang oy. Ngano god nga ana naman siya puyo uban ninyo. Nga naaraman may diha sa atbang. Kay magpakasal naman o niya, Mima.
Ikaw ba? Pataka ka lagi ukaw sa imong baba. Naunsa man itaon ka, oy. Wa gyud nay ikagasto. Ay, hindi raman yung mga ikaw man good. Manguli raman may diretsyo niya. Magdog, dayon diretsyo. Ano ay gasto? Dayon ma! Ayaw na. Ang akong anak ra nga akong tuyo sa pag-anhe. Ay ko ha, oy, kay wa gyud may mahangulan. Ako nahangol ko, mi. Dinira na siya, mi. Di ba, Dave? Dili na ko ni mo biya, ano? Dinira man kauban ako, di ba? Dayan, Bata pa nga akong anak. Dili pa ko mosugot nga makasal siya, ay. Busa ko haon una na ako siya karon. Dave, dali. Dali. Dayan! Dinira na kina si Dave! Dayan! Na si Dave, Dayan! Diko! Nagsabot naman, mi. Nagsabot na di ay mo, ha, Dave? Dave, mitando ka, ha? wa, Ay! Imo naman kung giluwas dito sa basakan nga nahagbong gugugod. Sa ato pa, nagkasinapot na ta. Nga dili ka mo sugot nga mamatay ko sa lumos. Di ba? nahagbong? Abi ba na kung may ambak ka? Ay, nahagbong ko eh. Pag-undak-undak na ko sa kuntil ka ganina ba? Layto! Baho ka kayo ug hugaw ang lapok. Why would I make ambak? Ay! Di ay! May ambak ko! May ambak kong tuyo kay hindi ko makatugot mo, Biyo. Humana ka nag-ingon nga nahagbong rakaday. Ayaw nagpamakak sa ang pagpamakak. Gipatuo ko nimo aron makonsensya ko? Ikuan is because I can't live without you, Dave. Mahal ta ko. Bakakon ka! Ay, ganlig, baka ko ng akong anak, ha? Samay akong itawag anak, ha? Liar! Parehas naman na, oy. Kung wag kay gustos akong anak, labaw pa kung wag gustos imong anak, oy. Hilas ni mo. Bitbitan ng anak ni mo sa inyo. Oh! Buhi, basig ko po anak mo. Dave! Ala, nakabuhi na. Dave! Tala, Dave! Anto na, me! Ay, Dave! Dave, ayaw Dayan! ka! Hoy, hoy! Ayaw ko piyay, Dave! Come back! Dave! Oh, Mami! Kuha balik si Dave! Ibalik siya na ako! Ay, hello, Dayan, oy. Si pamugos na di mo, oy. Nga ikaw gani, mugos mo sa gani ka na ihuwan nga tiguang na ka. Usa? Ay, maayo gani kay nakakita si Lola nimo nga moso dito sa ilang norma ganin na adlawan. Unsaon naman lang kunwa? Magkabuang kog pangita nimo. Unya, gitanugan ka lang di atong babae nga naay gilokdo. Ato na ko si Lori, ma. Ako sa pasabton. Ay, gabi na, oy. Maikog tang inse. Yang apuhan nga mo ato ka pa dito. Umana lang. Oh, sige, ma. Kanain ni mo, girl. Uy! Kaysa man ay magkisinabot na ko din, he. Gayaan naman ko ni mo. Abi ko pag... Mao na to itong sabot do, ha. Nga po nga, i-fight yun ni mo ay mong pagbati ni Dave. Unya karon. Mabiya na, day ka. Jan, dili ni karon pa na kumuna-huna. Kagabi pa. Gihinuktukan ko ning maayo. Ug mao na ni. Mao na nahimo na kong hukom. Ang magpalayo aron dili nasakitan pa. Timing sad kaayo nga matod pang lola. Nagkinahanglan ko no og tabang-tabang si auntie dito sa syudad. Kay kusog ko no kay ilang tindahan dito. Ug patabangon ko niya kuno ko'y klase. No, uy! Ay kabalaka gud bisitahon ka mo din eh. Kung kay gayon ko. Kung kaya na gid nako. Uy! Arte! Napag-girl lang. Mag-imot-imot og sama na. Che! Wala ka na gani ko. Imo gihapon kong awayon. Hala sige, bahala ka. Sige na mato na ko kay tingalig. Di ko makatiming sa bus mo labay. Babay na. Ay sige. Ato na ko. Apit si Piat, no? Inununtat mo si Dave nga mo adto na ka.
Ay, anto na ko eh. Ano na ko ihatod sa kuan atanganan sa jeep. Ay, sa bus kay mawili niya ko nimo. As if ako'y mong kawilihan. Aba diha, oy! Si Dave, siya ka ni may gawas gikan sa ila. Yay! Dave! Dave! Ali saba! Asa ka? May mo ba dayan? Ayaw na ko sa muka. Buwag na ta. Kanus Gabi eh. Ingon da ikaw. Automatic na to. Di ka na. Dave, ayaw sa ba? Ganina pa ba yung kung nagatang-atang ni mo din sa gawas? Matut ako sa inyo, unya kay dili man ko kaduol kay kanang sigahan man ko sa mata si mong mama. Ang butig nga no. Suma, kung nga no. Ayaw na ko babagi dayan. Kay may atuon pa ko. Ay, mato ka silang Lori. Dili ko masugot. Dili ka makapugong na ko. Ayaw ko gaksa. Buhi iko. Dili ko masugot nga atuon ni mo siya. Ug labaw nang dili ko masugot nga magbuwag na ta. Dili ko nimo nakasabot ka ba? Dili ko nimo. Si Lori ang akong gimahal. Busa buhiin ako. Alay, ouch! Ang ako tuhod! Nasama si mapagtukman na ako! Kasakit! I'm sorry. Tuhod. Wala ko tuyo Sorry. Mong gitok mo ng akong anak, ha? Salbahis ka! Salbahis ka! Wala ko tuyo anang. Mong gitok mo, unyawan ni mo tayo, Mami, gusto na! Dave na ako! Mula ba kay ni Gwapong Dako, ha? Hoy! Yan ang ibungalan ni mong silito kong nangako, anak. Ha? Huwag mang gani ko makabunal, anak, kay makabuko ng silihig nga ibunal. Dire. Kita'y magbinunalay. Ay! Tuog atrasan, ay! Ay, artist na. Ma, ayaw na mo ana, ma. Balik na sa ato. Dili mahimo. Ipadakop ko ni babayhana. Namunal sa dili yung anak. Ipabarangay ko usab ning imong anak ka na nukmo ng babay! Adi ay! Oy! Unsa nahitabo? Sabay nahitabo. May nahitabo ba ni Juan? Ngano ka, oy! May nahitabo ba, ha? Oh my God! Oh my God! Tatay! Atuon ko si Juan! Ay, koyo diha, ay! Ako'y mo adto! Sa magkaunang abot nito! Let's go! Ay! Baya, nag-una-una! Norma! Balik niya rin, Jan! Norma! Diyan nga no. Uy! Tay ba? Anong nagyaka magandang bayan na ka? Uy, barok, uy! Huwag siya kagapanap po ko. Minta na ang pikas aping ni mo. Natanaw sa day ka! Nangamay man. Tumada! Bart, gano'n nadali ka? Unsa nahitabo? Ay, Dave, si Lori. Unsa? Unsa nahitabo ni Lori? Mubiyak na siya. Unsa? Uy, sige na. Dali Tingaling mabtan mo mo siya sa waiting shed. Mato na siya sa syudad. Uy, gano'n ka rin pa magkamusulti? Karoon mo sa kukay pao. Ato na ko si Lori. Dave! Dave, ayaw ko biyahe, oy! Uy, Dayan. Dave! Saan ka diha? Uy! Barog na kuno diha. Di kang barog. Naduha na kaapi nga na nambuo. Takap lang kagbilangkad. Uy, isinitong ko ng aus-aus mo ron. Diya ka na. Aus-aus pa barong ka sa koy, way batasan, ibiyaan na ko! Di kaya sa sakinan, oy, paingon sa syudad. Ay, mo gini nakaapan ini atas baryo, kay panagsara kay ang bus mo agi. Ay, may sakinan na nga nagpaingon din. Ay, salamat pagkasakay lagi ko. Lori! Oh, si Dave, siya na natawag na ako. Huwag nagdagan paingon din niya. Dave! Sudan! Sudan! Oh, Sudan! Usam kamis. Musagay ka, Uti. Dali siya mo sakay. musakay ko. Dave! Lori! Dave, puhiik ko pa. Uy, klaro, ay. Usam magyod. Musagay ka, Uti. Musakay! Ay, larga! Tanawa! Ibiyan na lang yung bus. Kay Bao, baka ganihar ako naghuwat ini. Unya, Ayaw ko biyahe. Gigakos ko di mo.
Buhi ko, Dave. Buhian talaga. Kung mo angkon kas tinuod, ni mo gibati alang ako. Di ko. Ug ayaw na pagsigig pamugos na ko. May dayan ka na. Busa-buhiin ako. Wanay kapaingnan pa bisan mo ingon pa ko nga, oh, mahal ta ka kay may dayan ka na. Indot agol. Nindot, nadunganon minimo. Mayo ay. Dili ko mo sugot. Nga... Di mo sa pa! I love you. Ikaw lang. Buwag namin si Dayan. Sa... pero... Kagahapon. Bang, wa ko mag-apas nimo. Ninyo. Kay gipatuo ko niya nga naghikog siya pinaagi sa pag-ambag dito sa basak. O maglumos siya. Hindi ko siya maglumos ko na siya dito. Pero ang tinuod, naligas sa iyang tiil. Unsa? Pero... Pero wanay pero. Walay bakoy ay. Nakabati na ko nga mahal sa ko nimo. Mahal sa ti ka, Lori. Mahal ka ayo. Ikaw lang. Tuhong ikaw. Hey! Tanawa. Wala na ko sila maapti. Nagakos na noon sila. Uwahin na ta. Dugay magugudi mong gipabarugod. Wala no? Ako man na hinuy. Sadaan ini? Gisugo ni kagya-kagya dito, day. Ya, ako yung mapakasadon. Dayan, ay nalang pag-utrabida, day. Bisa kung saan pa na ni magpugos ni Dave, di gina siya ni mo. Wala kay mahimod, Zay. Ngayon dili man siya na ako. Kay love niya si Lori. Tanawa ko ba yun? Nga naman ka? Gwapa ko. In fairness, bisan nagkaguliyan ka ng hitsura ni Moron o ginilak, pero Zay, gwapa biya ka? Unya puti o sexy. Tala-tala lang. Pero gwapa. Oo, di ko malalis na gwapa jug ka. Unya, madara. Madara kunsa. Buan manggod. Di manggod si Dave na ako. Unya kay gwapahan man ka na ako. Madara tingali kita na lang. Usang! Ay! Diyos ko mga langit manabangi. Kilatan ka na yung bayhana ka, uy. Pag-ilong mo, uy. Mahilis akong bilbil ni mo sa pinakalit sa akong stress, day. Jan. Uy! Jan. Uy! Uy! Ay, pagdoon ako. No touch. No touch. Sige na pa. Dili ko ganahan nga may uyab. Kaya hapit na ba yung Pasko niya? Way muhatag na kong pinaskuhan. Sana yabang. Tagal na tika, day. Ay, ano lang uyab-uyab, Zay. Ay, lang kong pugsa. Pusta na niya, tika. Ako'y bahala na. Ay, sige na, good. Sawayan lang, good na to. Good. Ay. Kay si Dave, wa man siya makakiss na ko. Kay kung nakakiss pa lang unta siya na ko, o mausap ka din yung una-una ba? Makagusto ginunta siya na ko. Kay promise, lami, man ko nga mo kiss. Ew! Kaluod na mo, Dayan. Uy! Uy, bahala ka diya. Uy! Hey! Uy! Part! Sige. Kami na, Part! Kamu na? Oh. Kami na sad. Unsa? Uy, ay pag binastos, uy! Try lagi ta ba? Bekes ka, be. Be, tinuod lagi. Ma-develop lagi ka na kung pinakalit. Ali. Ay, di ko! Ay! Di na mo! Wala ko dyan, oy! Wala ko dyan, mo! Tagang lalaki, promise! Basit patuod og si Dayan ang makapalalaki ni Jan. Oh, good luck ni Dayan. Basta kay ako. Ano ba? Ay! Huy! Nangalsa na sa kahoy! Insured ako. Dili na ti kabuhian pa. Ilahos na ka sa among bahay. Pabayaan na ka. Kay idlas kay ka. Hoy! Ilang katuig na ko panguyab ni mo. Hoy, Dave! Kinsay nagingon? Si John! John! Ingon siya nga nasakit ko. Maingon ba to siya aman siya? Wa! Basta kay naglumba na tagpanagan din ni pagsinggit ni John nga pagdali. Abi na mog nangayo siya pagkitabang bahin ni mo. Og nabalaka ka. Ako, sad. May pagbati pagiday ka nako man siya.
Nabala ka man ka. Ako sad na apasad. Amansya. Uwan. Taypa, oy! Kano kag Amansya ra magkabuti mo kikuptan? I-apil ko kay kami magduha ang nagpaingon nga higod. Onya na ka. Resolbahon sa ninamong amo. Kay pos lamang ni agad ning babayhana nga ako nga gimahal sa taas nga panahon og giampo nga unta maako pagbalik. Dili ko na palabyon kay higayon ha. Amansya. Yes. Yes na? Yes na? Ako sa diyesat ko. Amansya, salamat. Salamat. Uwan. Taypa. Ang kansin ang yun ko ining nagana na. Ganina imo siyang gikuptan sa kamot. Ako wa. Dayon imong gikakos. Ako wa ang gihapon. Paapil ako no ninyo, bi. Dili mahimo. Kay nga no man. Kay three is a crowd. Ay, sige lang, good. 1, 2, 3 heads is better than 1 man. Norma, sukat ba sa una, nebahugid ka nga si Amansya na ang akong gimahal. Sumagon. Nahimo magod kita. Wa, pero hapit daw tato. Kanang hapit o wa, maura ginang istorya ha. Maura nagkwintahon. Mausa pa sa ilo ako. Pero bisan pa man sa mga panahon nga may asawa na ko o may bana na si Amansya, apan nagpabilin paghihapon ang akong gugma alang kaniya. Hinungdan man gani nga gibuhagan ko sa inahan ni Jan tungod kay bisan unsaon dili ko magkalipay niya. Kay bayot man ka! Bayot! Tuog kagwa ko kahibaw? Ha? Tuomog ka murag duha ang nahibaw? Kahibaw ko, oy! Miangkod ako si Don Bayot at tong gihubog na ko makausa. Unya magpatabag unta ko niya og palaka diha nimo sa una. Pero ang bayot bitug-an nga bayot kasab ko, no? Unsa? Pero kidawat gihapon ta ka, mabayot ka manog sa dili. Daoray! Mukaging gihapon na! Unya, ako naman na ron, ha? Unsaon ta man ani, ha? Pauli na lang sa inyo. Ay! Papatay! Sige yan ng lugay! Sige na! Dayan! Ngano man ni Nay! Ay! Kuha na good me! Kanang dili manggut si Dave na ako! Mauana na lang ko ni John! Challenging man! Ganahan ko ako'y mo pabalik siya pagkatunay na lalaki! Unsa? Nga sa ato pa! Liwat siya sa ako! Giahak na! Hoy, na! Tada, oy, mamaulit ta, oy! Way nada! Watay mahani din, he! Duha naman hinuunta! Ay! Dili ko! Dili na lang ko po yung uban nila, mami. Unsa? Ay, ngano dili man? Ha? Malalaki ra lagi ng imo ang anak na ko, no, promise. Uy, magaglips! Di ko ni mo, oy, laki ako! Musugot naman ko. Badayan, paghilom. Tana, mamaulit ta. Mamaulit ang syudad, uy. Mas maayo dito kay daghang gwapo. Mamili ta dito. Tana. Ay, mami, ayaw lang kuguruya pa. Dili na lagi ko sa city. I like it her naman, mi. Hilom! Di na tanang pamilya, ha? Mamili tag lalaki nga di na tamamugos. Kanang kita ipogson. Dali na. Mi! Ay, salamat! Ay, naluwas na gyud ko! Ay! Unsa ni, uy! Wala, nagakos lagi mo, tay! Unsa na, Kawan na siya ma-inform anida unsay naa ninyo, tay. Ay, nagkauli na minute Amansya ni mo, day. Tinuon! Amansya. Aw, mo ni bagong haon nga balita. Labas pa ug magabusog. Yay! Uy, nanadi ko yung stepbrother nga gwapo. Daoy! Dili gid mi pang lover ni Dave. Pang stepbrother gid mi kutob. Oy, okay na. Natay, happily ever after nga ending ini. Sige na. Luto na to nga gilungag na ko nga saging og kamote. Panglingkod lang mo sa lamisa kay Duan, maghaon na ko. No, lagot mo na silver na to, oy. Amansya, day. Mao na may na,
Unya na ta mga unog karni, inikasal na mong duha! Ay! One look and then you iba na. Og dinhi mga kasama natapos kinatong sugilanon nga naguluhan bag-ong haon. Tagsuwat Marites Parma Albores ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Janjan Lara. Dalit sa RMN Drama. Sinaw dyan ulit, pagkukumin ko. O karoon ni pagtuha akong dalhon. Okay, dapat na kita magubanta doon. Ikaw mo nagbalikoron ka tayo. Ako magdadahon din sa Pikas Tumoy. Now I'd like to ask for another cheer, Sir Dave. Alright. Okay, there you go. So pagkaroon ako ng palikuron ni Anthony. Oh, ayan. Gano'n naman ito, kung sa pinagtabuhan ka ron, kaya ba kung saan? Wala pa sir. Wala pa. Of course, kay first time maninin mo. Diba? So, tungkol kay first timer ka, Anthony, ako ang kahibawon sa mga pakita mo din karon. Normally, in every wedding celebration, we have this so-called fortune dance. Kung diin magsayaw-sayaw atong bagong kinasal, unya ang atong mga bisita, magumul nila o mupin o mga kwarta sila ibang suot. This time, we're going to make it differently. Alright, we're going to do a different thing para ninyong duha. So ladies and gentlemen, let's try to imagine na sa duha ni Anthony o ni Jeneline na dunay dakong body of water na tubig dili. O isip na kahit usang katawhan, ang atong mission sa kinahubig, kinahanglan nato silang iuling pabalik sa usa-usa. And how are we going to do that? We need to build a bridge o sa kataynayan. And that bridge should be made up of bills or money. Okay? Ang atong mga kantidad, sa pila po na, inulang na ito, gikan din sa tinilan ni Anthony. Hangtong sa magsumpay-sumpay kini, o muabot dito sa tinilan ni Jeneline. That is our mission. Karon, kung pili na ito sila masumpay silang buhang, walay kaon na mahitabo. Bahala mo. Pagkapoy na kumanin. So, palikabutan nato ka masumpay sa nagawa. Again, as one community who loves our couple, we are here to show our support to our newlyweds. So, ladies and gentlemen, let us now continue with the next part of our celebration. This is Anthony and Jeneline, the Money Bridge. Yung imong kauban ilang yung sayaw mga choice sa Junay libo at may bakino kabagan titik sa aming mga siki labog sa aming mga kamu nabila akong siya ang tuka ay tatay ay kay minitagan mayaon yung imong kauban ilang yung bayaon kali at dian ala sige hando rasa kuat-kuat alapi kahit binangit siya-siyahi kay bangit sa buwas waray na gutin ini sahit-sari na buti bagutin sini di sa pamangin basin ulungin sini alapi kahit binangit siya-siyahi ikipot ang kumungan tudan-tudahi Sintanahan
sayaw sa Bukidnon. Sayaw na ba? Hey, hey. Come on, come on. Kala sige lukso. Hey, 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 hey. Everybody say. Ala ikiray. Iganga, ayaw mo kaulaw nga kamo nga nagsayaw bisag pa sa inyong ilong. Sayawi ba? Sayawi ba? Iganga, iganga. Iganga, iganga. Igana, igana, ayaw mo kaulaw nga kamo nga nagsayaw sa sayaw sa manubo. Sayaw! 3, 2, and 1. Oh, kadang-kadang napalipili na na pwede-pwede ko ng akuha na na. Okay, at tadi tanawain ang tigtilan mo, igandihan pagong nito sa mga asawa at tuning nagkahal kay mga klasya naghihatag sa itong nakakapiusan katawan dili karon. So malipayot ba siya tadi? Ako kayo ng malipayot? Sige daw eh. So karon po sa malipayot mga tadi, akong ipahinundog kanimo ang isulat sa itong mga minyon dili ganina nakadawag mga ko na matod pa nila. Ang tira sa Panginoon, ang bana, maugyod tayo dapat nga maningkamot, mangita o kwarta, karena doon ay ikatunol sa asawa. Mag-agree ba ka na? Agree kayo, sir? Agree kayo. Ang mga asawa tayo, agree ba na? Agree ko na si Mother, dali ako pinasok. Agree. Doon sa agree, ato na pamatunan ni kanuningin atong musulod niya pagitabo. Alright? Hikat sa intilan na doon ay mga kandidat, imo na karong palingkamuan o muha in just 2 minutes. 2 ka minuto. Okay? Kuhaon mo tanan mga kandidat nga natin sa South hangtod sa hukot na dito sa imong final destination ang imong asawa. So ready na ba ka? Kuhaan na nato ikaw mo ay panimulina. O sige. Okay? So 2 minutes ha? Karon na ito eh. Pinagkabot ang 2 minutes kung nakapay makabilin din sa South ako nga na. So balik ka mo na. So ready na ka? Ready na ka. Lagi mo sir. Ang tawag na pagbitin mo. Ganun sa kanila. Ladies and gentlemen, let us now witness our groom, Mr. Anthony Aluta, in the retrieval of the bridge in 3, 2, 1, go! One minute and 30 seconds. 1 minute and 20 seconds. 1 minute and 10 seconds. 10, 9, 8. Labihan ko na kayo ito nila. Labihan ko na kayo. Tanang mabilis na. Kuha na. Okay, 1 minute and 20 seconds. Grabe po lang namulit ang basura. Pero plasya na tanawa. Wow! Alright! So karon atong impuson Anthony na apakay 1 minute left. Alright, come Anthony. 40 seconds. Guys, kaya hindi mo na sila mga bro. Ako ginawa na ako kayo. Dali ka mo po ba yung dari Anthony? Kuha naman na. Okay, tulog sa 10, 9, 8, 7, 6, 5,
are so grateful sa tanang mga grasya na ito na po ang tanawan ninyo. Wow! Lami ka na po ang pagmahal sa atong komunidad nga nalinig ka na So let me remind everyone that the money that we're able to raise from this part of our celebration is very significant to the start of their new journey together. Tungkol kay kining mga kandidat may ilang himong sumpanan o puhunan silang magkong kinabuhi. So kini atong natigong karon mo ni ilang itukol ng mga negosyo, ipalit karon ng baboy, ipalit ng mga barko, kaya nakadungog na ang inyong negosyo na plano na kinaunahan cruise ship there is a sa Bella Vista. So ato nang nagibawan soon, but through your help, you've made all of these things possible. So atong taga-taga sa mga sipang pakpak. On behalf of our people, thank you for sharing together your blessings. Now, Anthony, pala mo tindog. O nga ito ipakita sa tanan ang iyong natigong na kwarta. Wow, look at that. So, karon ay butang nila to sa akong box. Dinig to muna, Anthony. Gusto kong makita sa pagkatauhan ang usa ka another significant part of our celebration. Imo karong ihatag ang atong natigong ngadto sa iyong asawa. Bisa sakit sa iyong lughan, kinahanglan ko ng buhaton ng tuloy. So, atong i-check kung nabay ang bilin na rin. Kaya nga na naman ako pang bana. Sorry, may treatment yun na. Wala niya mo, promise? Wala na kita, siya na? Okay, sige. Busa, ladies and gentlemen, I want you all to witness a significant part. This is Anthony and Jeneline in the first remittance. A happy wife means a happy life. So you know now, kung anong nagbukot na yung asawa niya, tagain ako sa kapupong. Okay? So nga na mga bana, kung atong mo sa ito, masulti sa tanan? Salamat sa tanan, mga sponsors, mga friend, mga parente mo. Salamat sa iyong suporta, kami naging sa kwarta. Ngayon tama, dili ko kami niya magubang-ubang sa mga kasakit. Magubang niya pagkakas. Salamat! Ako na mag-critic ko. Daghan po kayo salamat niyo na. Let's give ourselves a big round of applause. Alright, and we're going to keep this blessings. Ako niya hatag ni Mama. Okay? Alright. So, sa akong kapay person. Okay. So, ako na ipon na ako i-reveal niya kung bilado na ito. Now, ladies and gentlemen, sa atong pagpanayon, kung tanas ako sa itong comfort kung ibang gutom na bang Igutom na ba talaga? Okay, Musa, let's move a bit here in front and we can see here this beautiful cake. So I know magipaggutom na ang tanan. Musa, ako nang pakaunan karon ng atong couple with this beautiful 3-tiered wedding cake in pearl white and a hint of blue. So Anthony and Jeneline, this cake right over here symbolizes the sweetness of your love for each other. So nagsimbolo ni sa katamis sa inyong panakiligong maay, and later on, you're going to share that same sweetness. So Jeneline, gunitan mo ang kutsilyo, and Anthony, gunitan mo kamot sa inyong asawa, o upili mo, o any tear, ikan sa itong cake na inyong pagkahiwaon. Alright, tanaw sa camera. At the count of 3, you're going to cut our wedding cake. Ladies and gentlemen, 1, 2, 3! Wow! Nakakaliwa. Usa ni sa pagkatuon po na ito ang atong cake, dili na siya foam. Tinuon yun na siya, oh. And let's see what's the flavor of our cake. Let's take that slice and put it on our plate. Ayan! Wow! It's ube! Ang pinakamabaw na tier, ube flavor. Alright. Now at this point, I would like to call the attention of our best man to be here. Ayan. Now, Jeneline and Anthony, balik na din. Let's go back to the center of our dance floor. Okay. So mga kansunan, as I've said a while ago, they're going to share the sweetness of our wedding cake just as how they share the sweetness of their love for each other. So karon ini po to, Anthony, maghinungitay mong luha.
O dili lang isipin ang paghinumintay tungod kay matod pa sa istorya sa mga katigwakan. Kung sa ko mga nagoy pamino. Kung sa ko mga ako ang imugugman na to si Kusawa. Nga nasa pinako ang cake na iwihungin. Okay? Kusa ka ba? Anthony, pasikati ni! Kung sa kalabang imugugman nga to ang Channeling. Ladies and gentlemen, Mr. Anthony Anuta! Ay, nireklamo. Now it's your turn. Ayaw ko na lang at panahon na ang palos na kung may grupa ni Anthony na Pato. Sinali niya bilang platito. Ready? 1, 2, 3, go! Alright! That's beautiful. Let's give them a big round of applause. And of course, at this point, akong imbitahan ng tanan ng atong gunitan ng atong mga paso. Let us all pick up our classes. Come on, kitang tanan, wala exempted. Tanang na galikod ini karon, let us all pick up our glasses and raise it high up in the air. Come on, let me see your glasses, everyone. Okay, malat pala sunod. Mas dito nung na, okay na pala wala. Okay, now, later on, right after the message of our best man, at the count of 3, magtumandag singin og Happy New Year. Oh, David, cheers. But before that, ato sa ginaw na ito mga baso. And let's hear the message coming from our best man. Best man? Best man. Yes, for Idol Anthony and Jinalen, para sa ilahang lingkod ng pagpinahalay. Let's stop. All right, let's raise our glasses and say cheers in 1, 2, 3. Cheers! And let's toast to that. And put some. Or not put some guys. Kung sa bro. Kung sa bro. Kusog pag gano'n siya. I'm hearing something, Anthony and Janelle. No? Kalong ka, no? Also may pasabot na ron. Nagsulak na siya. Oo, mana. Muna na siya muna sulak na dayon. Nagpasabot na ito nga. Ang kinig ato mga bisita kami pangutong na. Okay, pero sulak na siya mga. So you would have to seal this moment with a 10-second kiss. Napulong masigang daw ko. Walay ulong. Straight, walay hulong. Okay? So kinahanglan mo kung unong anak na nagkawan. Alright? So ready na ba ka? Kung saan ito sa found na ito mga baso? Sir Dave? And the ladies and gentlemen, let us all witness Mr. and Mrs. Anuta in their 10-second kiss. Ready na ba tanan? Ready? Go! 10, 9, wise na napakinig ka, di makitan. 8, 7, nakali sila, dili na sila maputol sa ating maputukuan. O nang ako ipakutana kung ready ka ba itong food, because right after this one, we're going to have our early dinner. Okay? So makapalihapon na yung sayo-sayo. Ha? So ready na pala yung lechon, ay kamakipang siguro. Ay naman kung siya ka, okay nito, lechon na lang. Okay, right after this, mag-prayer na lang, mga on. Okay? So, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1! Wow, grabe pa yung experience si Janelle Lee. Okay, alright. So ladies and gentlemen, it was a sweet opening. But before we continue, mga tanan sa kusatong natawahan ni Karon, ipaggutom na ba ang tanan? Tungkol kay Hinay, we're going to have our dinner by 7 p.m. Gigutom na ba ang tanan? Ang tanan, gigutom mo, sige to praise the Lord! Hallelujah! O, diba? Di ba? Doon yung ipaggutom na kailangan. Diyos ko na ang tanan. Usa, akong ihangyo ang tanan sa Panginoon. Let us all rise for our graces before meals.
Alright, let us put ourselves in the holy presence of our Lord, in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord God, Heavenly King, Almighty God and Father, we give you glory, we give you thanks, we praise you for all of the wonderful things that you've given us, Lord, most importantly for the gift of life and love that you've given to Jeneline and Anthony. Lord, may you bless our couple and everyone who's here present in your loving mercy. May you show unto us all the blessings that we deserve in life. And Lord, may you bless as well the food that we are about to partake. Bless the people who prepared these food, Lord, that it may nourish not only our physical selves, but also our spiritualities. All these things we ask in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang sarili, pakita mang lingkod, palayo po mo atubang din ang tanan, alam magsugot na kita. Isa ka atong tuong makamot. Tanan mo saka, dili mo saka, dili makakaon. And in a very loud voice, sa makasugatin mo, repeat after me. Ako! Hinay ang nasa round tables. May kaon, alam mo. Ako! Kasultin yung pangalan? Why pangalan? Walay kaon. Ako! Pangalan! Nagapanumpa! Ako paman sa bagong kinasal? Nga ako! Ano ang sponsors? Nga ako! Dili mo na kaon naghuman o kaon. O kinasal! Nga magpabilin hangtod sa mahuman ang programa. Ano ang sponsors? O kung ako dili mo sunod sa akong ipanumpa, nagkahinay na. Lord, ikaw na bahala. So let's give our Lord a big round of applause. It's time for some joy meals prepared by Amalia's Cucina. Alright, so ladies and gentlemen, panahon na na-enjoy ka sa ating pagkaon karong hapuna. And let me remind everyone that overhead, dili sa itong babaw, ato nakita yung mga CCTV cameras nga nag-monitor sa mga gihong nga itong pagkabuhaton karon. Kung kinsa man ang maguna-una o kawas, ato ng screenshot o i-post sa Facebook. Okay? So ladies